Mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang iyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing magadapit kaninyo og mga panghinaot nga kamugdanan karon nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas diya sa inyong pagpangpahaluna aron magamit nato sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitudlo ni Master kanamo pwede sab nga among gitudlo kaninyo og may mga basahon man nga referensya nga among gigamit dili kini gigamit para mahimo na kini nga Biblia gigamit kini para sa dili pagsupak usab sa Biblia. Og dining tungura karon among mga mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsonan sa nagkalain-lain karon nga madapit labi na sa mga chapter president nga diin adunay ilang pag-angkon sa mga sibahan aron maialagad kining maong tulumanon para sa mga katawhan sa kaluwasan. O ilabi na usab sa PBCM compound sa ilang malahutayong pagsunod o pagsuporta usab nini kumusta kaning tanan og maingon man sa paghinumdom nato nga dili nato kalimtan nga aduna kitay obligasyon nga binulan para sa atong PBCM Palace reconstruction. Og usab ang mga nakita nato ang mga pagtudlo ni Master nga dili nato pagkalimtan ang mga katiguman din sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga pagpahigayon niana Disyembre 29 ug ang Agosto 19 ug ang Marso 10. Usa kana ang atong hunahunaon sa pag-attender sa atong katiguman. Ug nini karong higayuna magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba nangumusta kaninyong tanan mga kaigsunan ug kauban pod nato karon sa studio si Brad Rene ug si Brad Ronald ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kiniusabi niyong isod evangelista Brother Hernaldo Pipi sa gihapon akong mainiton nga pagpangusta sa tanan nga nagpaminaw karon o usab sa nagtan-aw baya sa internet o sa Facebook kumusta po ninyo o karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa igsoon pang ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab? Sa gihapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos makikuban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon niini kita nga oras mga kigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlang Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon og adunay pagsubli niini sa matag adlang Martes og Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook magigsunon ang programa makita usab kini sa YouTube og ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang among mga pagpasalamat mga kaigsunan sa padayon nga pagsuporta sa atong mga radio station labi na dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM. Ang atong programa magsugod kini sa alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon matag adlaw Domingo. Gisuportaran kini sa mga PBC Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga kumusta ang mga kaigsunan dinis tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat PBCA member. Ingon man ni Sister Lily Patterson. Og ang mga kaigsunan usab nga nagasudlong via Facebook Live sa mga Hermias and Amakiton family labi na sa igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsunan walay lain Attorney Ramil G. Carion, PBCM Legal Counsel. O ang mga pagpangamusta namo sa tanan nga nagasunod sa programa, labi na sa mga higala nga mga salesman nga padayon sa pagsunod, o ang ato usab nga igsoon dinhi sa San Francisco Agusan del Sur, Brother Democrito Badino. Ingon man ang mga kaigsunan nga niya sa branch number 2 Claveria, Misamis Oriental, o atong igsoon din na Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Kumusta usab nato Engineer Bubong Derwin Mangalos. O ingon man usab ang ato ang igsoon nga dinhi nagasudong via Facebook Live ug nagapaminaw sa programa dinhi sa radio Brother Nilo Hodilia dinhi sa Valencia, Bohol. Ato usab nga gitagaan og pagtagad og ikumusta ang chapter president dinhi sa Tandag City Branch Brother Demetrio
Campado. Kumusta og usab sa iyang kapika sa kinabuhi, Sister Marina Campado. Atong igsoon dinhi sa Lipa, Batangas, usab ka chapter president Brother GC Salazar at sa kanyang maybay at sa kanyang buong pamilya. Adtong gustong magpadangat sa mga pangutana mga igsunan, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O karon sa paggiskot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Mga mahal among tigpaminaw, nining tungura karon ang atong isgutan ang pagpadayon, niini nga atong gihimuan na sa mga nangagi sa atong pagtuon, ang uluhan nga kabang ba ang tawag sa lawas nga gibulagan sa espiritu, part 2 lugar. Ano man, ato man kini nga gipadayon. Kay para ang tanang mga kaigsunan nga nakapamati o makabati sa hitungdan nga mo nag-originate niining kabhangon na nila o wala na diha ang espiritu sa lawas, na kung atong mahatagan sa pagtagad, panahon nga musulod di sila sa maong dapit sa mga balay diin, mga membro sa PBC ang ilang tuyuan, masirad-an na sila nga dili sila dapat mutuon ini. Para atong kakuhaan og pagtagad nga gipadayon nato kini kay do na may katarungan pa sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga kakuhaan natong motibo. Ato sang pamation ang naghingalan og kabhang aron makita nato nga diri nato mapasikad ang atong mga pagtubag kon kabhang ba ang tawag sa lawas nga gibulagan sa espiritu. Mauday ingo gamay kay karong mga panahon na nagatatak naman na inyong nauna nga material nga nagsunod mo sa maong kabhang. Nganong rimang ka maka-explicar kay walay sulod kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Nganong rimang ka maka-explicar kay walay sulod kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Kanang kabhang nga inyo karong gi pamatuo diyan ang di na nakasulti ninyo, wala man ninyo dawata ang espiritu pinagis pagkunsad aron siya musulti diha sa imo. Atong napamatian mga mahal namong tigpaminaw, ang iyang pagpangoriksyon nga dili gyud mi pasundon kay ngano daw nga dili mi maka-esplikar. Tungod kay kabhang man kuno ang gisunod-sunod. Ato pa niya, kabhang man ang gisunod-sunod ninyo. Mao nga dili mo maka-esplikar. Unya ningon din siya nga kana bang inyong gipamatuod nga inyong gisunod-sunod lugar nga amo pong gipamatud-an kay wala kuno namo dawata ang espiritu nga diin mao'y musulti dito sa gikonsaran. Di na gid sila'y itudlo nga mao'y gikonsaran. Kay nganong namadlong siya nganong ang hinungdan dili ko no maka-explicar lugar gibalig insakto kay nagsunod-sunod mi sa kabhang. Pero taliwala ni ining iyang giingon nga kabhang mga mahal namong tigpaminaw. Sa pagtulutimbang sa magkaigsunan, tali sa gihatag namo nilang pamahayag o sa pagbutang sa rason. Bag-o nga natudlo nga chapter president usa ni ka-teacher sa Butuan, si Demetrio Campado. O atong mabasa Brad Ron kung unsay iyang comment. Okay. Mao ni ang gihatag nga comment kay kasunod man sila sa programa via Facebook Live o bisan pa sa YouTube. O daghan pod nga nagasud-ong ani usa sa comment nga atong mabasa kininggikan sa bag-ong na-appoint ni Morib nga chapter president din sa Tandag branch, si Brother Demetrio Campado. Matud pa niya, yes, proud PBCM from Butuan City, Master Bliss, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O di nakita nato nga luyo sa ilang pag-ingon nga nagsunod bis kabhang, wa gyud magpataranta ang usa ka magtutudlo. Wa? Diin siya nahimong na proud sa PBCM. Dili atong PBCM nga gihimo ninyong logo ang hulagway ni Master diri sa Palumpon, Brad Sport ito. Ang iyang giingon, yes, proud daw siya sa PBCM. Gikan daw siya sa Butuan City kay nanukad kay nagtudlo man lagi siya diya sa eskwelahan o sa man ka teacher. Master Bliss, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ayon bang opisyal nga mga langit nung lamdag sa kinabuhi? Sa programa nga iyang gisunod. Nakaron, pinasikad niya na, gawas niya na. Usa sa atong igsoon, Brad Hernan, Brad Diber, Brad Ronnie, nga nahimong igsuon nas pagtuo, nga miagi sa dili pagtuo. Gumika lang sa iyang mga pangutana sa atong programa, sa DXRyo, sa pagsunod niya sa atong mga radio station dito siya mamati, kini si Juan Brad Ron. Brother Nilo Hodilia. Oh. Unya, kini si Brother Nilo Hodilia, taga Bohol kini siya Brad Ron. Diba? Valencia, Bohol. Sa Valencia, Bohol. Og sa diha nga namembro siya, dili tungod nga gihatagan kuno siya og dunay mga pag-alok.
Kay gani usa siya ka buta mga kaigsunan, pero matod pa niya bisan ko og buta pero nakakita, dili sa mata nakita niya ang kamaturan og iyang nahibaluan. Ug ano na pal gani siya pag-awhag nga ang mga kaigsuonan nga nagsuportar sa programa kinahanglan padayon sila nga mag-obligar niya na maobligar sa paghatag tungod kay siya daw usa siya ka produkto sa programa sa PBC mga langitong lamdag sa kinabuhi hinungdan nga siya na membro. Wala gyapon siya mataranta sa ilang giingon nga kabahang na si Master. Niya atong pamation si Nilo Hodilla. Mas makakita pa siya kaysa kanila mo'y nahimo hinong buta. Magpailas ako sa pagkulingan sa wakong kailan ako si Nilo Hodilla Jr. Suma sa gisulti ni Dragon usa ka kamasag therapy. No na ako sa Valencia Bohol karon. Usa nga nagkabig na yung nga nakakita sa kamatuoran. Nakita sa kamatuoran, pinaagi sa pagwali. Kini siya, kini siya, anay, kinidili ingon nga gihatagan, kisaawan, kita kung sadya. Pinaagi sa pagwali sa magpugihon ng mga ibanghilista o mga ministro sa PBCM. Dili one-on-one, kundi sa radyo mismo. Sa radyo na ko nakaplagan ang kamatuoran. Dili ingon, nga iniduol ako, dili mga igsuon nga one-on-one, kundi pinaagi sa pagwali diya sa mga karadyuhan. Muna nga, ang inyong mga hinabang, ang inyong tabang, mahitungod aning nga, pwede size sa radyo. Wa matawang mga igsoon, kay usa ko mga igsoon, usa ko nga produkto sa pagwali, sa karadyuhan, nga nakaplag sa kamatuoran, mga kaigsuonan ko. Maunay labing tinuod, bisang tuod, di mo makita, pero igilang kay makita mata mo sa spiritual. So muna nga, dako ko pasalamat kayo, no, walay ikabutangan sa kong kalipay. Atong nadungog mga mahal nga tigpaminaw mga kaigsunan nga dako kuno niyang kalipay o walay kabutangan sa iya lugang kalipay nga nakakaplag siya kamatuoran. Kay challenges kini sa mga katawhan nga nagsunod sa among programa. Ay sa ninyo una-una ang daotan mi, dili mao nang among gituhan. Kay kung dili mao ang among gituhan, na may mga pagpamatuod niya na, binasi sa Biblia. Kung dili to masibo sa Biblia, nan, mo kanang dili mao kay basig, maparehos o niya ta nga magbasol ta, maparehos ta sa kang Kristo nga sa unang kapanahonan, ang iyang mga kontra, nagbasa sa Biblia. Siya po nagbasa sa Biblia, galing lang kay ang ilang binasahan, dili man mutakdo sa binasahan sa atong Ginoong Hesukristo. Mo kanay dakong awhag, challenge sa mga nahimong membro. Unya sila hinoon nga dili buta, nagpabuta-buta, nya mao na hinoy manudlo, na physically kung buta ta, nabuta pa ta sa mga pagpamatuod, dubling kabuta. Muna mga mahalamong tigpaminaw usa among mga pagpanghinaot kang brother Nilo Hodilla nga padayon siya sa iyang mga nasabtan og ang Dios kanunay paghatag kanato kalig-on sa panglawas og sa kanunay sa pagbubo sa pagpanamot labi na sa pagsunod niining programa. Og labaw na usab nganong dili gyud namo mahimong lung-an labi na kay nagsigi magpanubag wala may surrender sa ilang kaugalingon. Kay gani og matubag mingon pakauwaw kuno ning among gibuhat. Unsay pakauwaw? Kamoy nagpakauwaw. Kwentaha gani nga moingon mo sa social media diha sa PBCM International Facebook page official og sa inyo pod nga Facebook page diri sa Palumpon Branch 42 Leyte. Di ba nakagahom mo nga kami sayop ang among interpretasyon. Kay kamo na mandudlo na mo. O bitaw na nga nahibong mi nga karon nga si Master ipahulay kamo mao pa may inyong isibol. Mo ba inyong igimaw ba nga wala mo matudlo pinagi sa pagka mag-uali opisyal. E gani aron diretso na mo matuhan. Kinsa man kuno ko, di ba ko anak ni Master sa sistema? Lugar kamo lugar akong tuyuan pagkontra. Unsay tuyo nga do natay programa para pag-gathered, mag-gather pa ang ubang mga tao. Unya naa nahinon mo tuyuan na hinon namo mo pagkakabuang aron mahimo mong mabuang tungod ra namo. Uy, huna-huna apuroy ninyo og giunsa nang inyong pagpanabot karon. Og gani nakamangno ang uban nga mga nag-heart sa inyong programa. Kay bali, programa sa pagpamatuod diha kay maghatag ra mo og mga voice clipping ninyo, no? Audio clipping para ipakita lugar. Tapoy video clipping para ipakita inyong pagpamatuod nga nang hugot mo sa inyong gisuportaran nga ginikanan nga mo'y gikonsaran sa Espiritu Santo. Niya atong pamation ang nalingla nga iya daw nga gibakwi kay nagtuo siya nga nakakita man guglugo, Brad
Rone, Brad Deber, Brad Hernan, iyang pakita nga gawas nga nilike lugar labaw pa kay heart may iyang gibutang. Nilab siya. Nilab lugar siya kay nakita man niya gud si Master. Tinood ka na. Sus pagpamati niya kontra man ning gidala-dala lang dai nila ang logo o ang picture ni Master para matuhan. Dali-dali siya bakwi niya atong pamation ang iyang mga rason. Okay. Ako si Jerilyn Tapatausa. Ako nag-heart sa post sa Facebook sa Palumpon Branch 42. Kaya nakita na ko ang logo sa PBCM nang natuo ko nga pareha ra. Sagi wali ni Reverend Charlie Eugenio. Di man day pareha. Supak naman sa pagtudlo ni Master, mao nga akong gibakwi. Nakita nato na busa dili ginato di ay angay katulgan Brad Ron, Brad Deber, Brad Hernan sa panahon sa atong mga pagwali. Kutob sa giliatan nila nga mga pamahayag kay basig nagtuo sila nga naglisod tas pagtubag. Ang ato naglisod ta sa pagpasulod sa oras para unta mausara katubag. Mao gani nga dunay parto sa atong gisgutan nga tema kay atong ipadayon ug atong i-display Brad Deber nga atong basahon ang iyang gisulti ni Jerry Lintapa Tausa. Okay, Reb. Itong pagbabasahon mo, kini ang iyang gisulti. Matod pa niya diri. Ako si Jerry Lintapa Tausa. Ako nag-heart o nag-love sa post sa Facebook sa Palumpon Branch 42. Kay nakita nako ang logo sa PBCM nga nagtuo ko nga parihara sa giwali ni Reverend Charlie Eugenio. Di man di ay pariha. Supak naman sa pagtudlo ni Master, mao nga akong gibakwi. Di katong na heart dito, way siguro nga pila ka adlaw maghimo na to siyang istorya nga nailad siya anang mga lugo-lugo mo sa mga kaigsunan. Ayaw pagkakita ninyo nga na ay naglugo-lugo, wag ka dili makita ninyo ang among hulagway. Pag kami na, diretso na. Wa na'y paghuna-huna kay wala kanamo ang kasaypanan. Nakaron, tungod kay sa atong giuluhang tema nga kabhang ba ang tawag sa lawas nga gibulagan sa espiritu. Mao nga mukuha kitag pahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba ang pahayag sa atong Ginoong Hesukristo? Brother Hernan, sumala sa nakasulat sa Biblia. Ato lamang basahon, Reverend, ang nakasulat sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 21 hangtod sa 23. Sa Biblia nga may tatak ka 70 Adventist Church mo kini ang atong mabasa. Sukad niya atong panahon na, gisugdan ni Hesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug magantos sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan og sa mga eskriba ug pagapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. O sa 22, og gipinig siya ni Pedro og gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon, pahilayo ka na Ginoo, dili gayud ka na mahitabo kanimo. 23, apan miliso siya og mingon kang Pedro, pahawa diha Satanas, mo'y usak kababag ikaw alang kanako, kayang imong gikabanaan dili ang mga butang sa Dios kundili ang mga butang sa mga tao. Mao kadto, Reverend. Nakita nato nga ang atong Ginoong Hesukristo matinaw nga iya gyud di ang gipahayag nga siya pagapatyon, no? Pagasakiton sa mga ansyano og sa mga saserdote og sa mga punuan sa mga eskriba. Pero matod pa niya sa ikatulok adlaw pagabanhawon siya. Pero si Pedro ni try out sa pagbadlong kay iyang una-una, murag di man gini mahitabo kay Dios man sa ilang pagtuo. Ang atong Ginoong Hesukristo gipinig siya nga nagingon dili man kana mahitabo kanimo Ginoo, pahlayo kana. Unsay gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo? Nga kung atong tan-awon bunga man na sa pagtuon niya nga Dios si Kristo, pero taliwala gani niya na giingnan siya nga pahawa dia Satanas, ikaw mo'y usa ka babag alang ka nako gi Satanas pa sa atong Ginoong Kristo kung ang maong katuyuan niya nga ipaagi diya niya na nga ang kasaysayan niya kinabuhi moagi pa diya siya og kamatayon. Nakaron kay kamatayon man sa termino pa ninyo mahimo diya siyang kabhang. Mao nang atong gisusi pagka moagi siya kamatayon ang mga tinun-an ba naghingaan ba sa lawas ni Kristo nga nahimo na siyang kabhang kay nganong nagamhan ninyo ang magtutulo nga si Master nga matod pa ninyo muunang among gisunod muunang nagmensahe mora po na giminsahian nga nangatake sa lawas. Nakaron atong katagag pagtagad na nining bahina karon
Unsa pay pagpamatuod sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay siya mamatay man pero mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Kung mamatay na ang atong Ginoong Hesukristo o kamatayon, may itugyan ba siya sa iyang pagkamatay? Brad Ronnie, sumala sa pamahayag sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna siya itugyan rib kay gipahayag man nga siya mamatay og mabanaw sulod sa tulo ka adlaw, so ang iyang itugyan mao ang iyang espiritu. Basahon ko kini sa Biblia ani sa may tatak nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Ani ko mabasa sa Juan kapitulo 19 bersikulo 28 ngadto sa 30. Ingon ini ang atong mabasa. Tapos niini sa nahibaluan ni Hesus nga ang tanan nahingpit na siya miingon, open and close parenthesis, sa pagtuman sa kasulatan, giuhaw ako. 29, og sa duol, dihay usa ka panaksan nga puno sa suka, og ilang gibutang sa isupo ang usa ka espongha nga natuhop sa suka og kini ilang gitunol sa iyang baba. Sa 30 nga bersikulo gingon, sa nakainom na si Hesus sa suka, siya miingon, tapos na, og siya dinuko ang ulo mitugyan sa iyang espiritu. Karon, sa nakita nato nga mitugyan siya sa iyang espiritu, sa termino pa, wala na ang espiritu ni Hesukristo sa iyang lawas, kay doon ay iyang gitugyan na di. Ang nahitabo karon Dani, Mabini og Aldrin, Mabini, kay gidipinsahan man nimo imong magulang, nga husto tong iyang pag-ingog kabhang. Na karon, sa nakita nato, itugyan sa atong Ginoong Kristo ang iyang espiritu, giduko din iyang ulo. Di sa ato pa, si Kristo kabhang na. Kadtubang lawas nga gibiyaan sa espiritu, mga mabini, kabahang na bato. Oh, nabay statement sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Kana, Nga tumagan na nag-ingon ninyo. sila kabhang. Karon tungod kay ditugyan man siya sa espiritu. Sumala sa Biblia. Kinsay iyang gitugyanan sa iyang espiritu. Sumala sa Biblia, Brad Hernan. Pasahon talang Rebren ang Lucas kapitulo 23 bersikulo 46 sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Unya si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, Amahan, nganha sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu og sa nakapamulong siya nini nabugto ang iyang gininhawag itugyan Rebren ngadto sa amahan. Klaro kayo nga nabugto ang iyang ginhawa. Di wala na. Kay sa diha di nga mubulag ang gitawag og espiritu sa lawas, mabugto ang gininawa o nabugto ang gininawa sa atong Ginoong Kristo. Gitugyan niya sa amahan. Mayong timan-an, nga lain ang gitugyanan o lain ang nagtugyan. Kay doon na rabay mga kining Pentecostal church nga parehas ninyo o uban pa nga wanis nga parehas sa ginamitan ninyo nga magpasulod-sulod og espiritu nga giawat nila ang adlaw sa Pentecostes. Ang ila ra ba pong pagtuo nga ang amahan maoras Kristo. Si Kristo maora ng amahan. Og ang Kristo maorang Espiritu Santo. Og ang Espiritu Santo maora na si Kristo. Maora po na ang gitawag og Jehova. Na kung maora, nganong iya mang itugyan ang iyang espiritu ngadto sa man nga siya raman ang amahan. Lugar si Kristo na makahinultol ana, mas kamo nakahinultol. Nganong naingon na mingon lugar mo pananglitan mga mahal na mong tigpaminaw. O kato raman ka tong mga mabini pamilya. Nganong naapil naman po ning dili mabini. Maapil kay nagisgot tag kaluwasan unya ang inyong prinsipyo na sukwahi man sa Biblia. Ang among tumong dili pod pagpakulaw pagkabig kaninyo. Karon tan-aw nato brother, kinsa ang amahan? Ngalan sa amahan nga mo'y gitugyanan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang nagtugyan ang ngalan mauman ang atong Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo man ang gitugyanan. Si Hesukristo ba sa Biblia nga mabasa nga amahan? Dili Reb, kundili ang amahan nga gipasabot diin nagtugyan si Ginoong Hesukristo sa iyang espiritu mao si Ginoong Jehova Reb. Nia atong pagapribahan sa SDA nga Biblia dinhi sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 8 nagaingon dinhi, apan karon o Jehova, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kolonon, ug ikaw mao ang among magkukulon, ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Busa sa Biblia, tiban-an ta nga ang amahan nga gitugyanan sa espiritu sa atong Ginoong Hesukristo mao si Jehova, dili ang atong Ginoong Hesukristo. Pag ingon ni Kristo nga na sa imong makamot,
Amahan, itugyan ko ang akong espiritu. Sumala sa Lucas 23:46, si Jehovah ang gitugyanan niya na. Busa kung ang espiritu itugyan, dunay tag-iya niya ng espiritu ha, dito mo balik dito sa gigikanan nga espiritu kinsa ba ang gitugyanan dugang payag sa Biblia brethren sa espiritu sa atong Ginoong Kristo sa diyang nibulag na asa to ni punta asa ni balik Dito sa Dios Reverend, kay ang Dios man mo'y tag-iya sa espiritu. nga mo'y naghatag. Mo'y naghatag. So, balik po na ngadto kaniya. Basahon ko ang priba din sa Bibliang may tatak 70 Adventist Church lang gihapon sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7 ang akong pagbasa gingon. Og ang abog mubalik nga ni sa yuta ingon sa kaniadto, og ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga maoy naghatag niini. O di matinaw nga kung ang atong Ginoong Kristo nabugto ang iyang ginhawa nabutang karon nga si Kristo kabhang na. Ya di ra ba pwede nga mo termino ta niya na og mag-alagad ta sa Dios nga magbuot-buot ta sa atong sinabtan amoy atong ihapak mo'y atong gamiton sa pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo. Kung natao pa mo kang Kristo, kamo na ang magsulti-sulti ang nagkabhang na ang magtutudlo. Pero kay wa man mo mataw, kay di man mo tinuod nga mga katawan sa Dios kung magbasi ta niya na. Ngayon diyan, sakit naman na kay di katawan. Bastag magyama-yama na. Ha? Matod pa ni Master, masudlan na ta sa umang o sa bayanan pa sa kinason, di na maong unod. Mugawas, magyama-yama na ta, nihawa na ang espiritu nga tarong na to. Espiritu na nga dautan, ibutang ta. Ingon ni Master, base ni Master, magyama-yama na daw tag sinultihan. Pwede nga kami na kung mapamatud-an nga nagyama-yama mi. Niya, ang atong susihon. Pagka ang espiritu ni balik na sa Dios, maun sa Diyon ang lawas nga mubulag na ang espiritu sa lawas, Brad Hernan, sa Biblia nga pagpamatuod. Mamahimong patay Reverend ang priba niya na basahon ta sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 26 sa maulamang gihapon nga Biblia nga dunay tatak 70 Adventist Church. Kay maingon nga patay ang lawas nga mahimulag sa espiritu, mao man usab patay ang pagtuo nga mahimulag sa binuhatan. Pagka ang espiritu di ay mubulag na sa lawas, patay na ang lawas, dili na maglihok. Matod pa sa ilang panag-ing, diya sa among magtutudlo, nga sama kuno, ingon ni Danny Mabini nga si Master man kuno ay nag-ingon nga mupahulay siya, diya rapod naggikan ang ilang konklusyon, mao nga iya panggipasangilan. Sama kuno nga nag-ingon si Master, nga kumubiya na gani ang umang sa iyang bayanan, matod pa, kabhang na jud ang tawag niya na, kabhang na, nagpataka man ka. Walay umang nga mubiya sa iyang bagal. Ang tinod nga kinason, mo'y mubiya sa bagal, ang mupuli ang umang, kay way kaugalingon siyang seal. Mo na'y tinuod nga pagkasulti ni Master. Sa lain pagkaistorya, kanang umang squatter na. Oh. So kung gigamit ni mo dan, nga nahimong kabhang kay nigawas ang umang, buot ba nimong ipasabot nga mulugar nga si Master umang? Oh, ang espiritu ni Master. Ang espiritu ni Master umang gigamit mo na nimong termino nga kabhang ng lawas ni Master kinigawas ang espiritu. Nganong gikabhang nila, Bradron? Tungod kay i-transfer nila, naamay gikonsaran sa espiritu, nga dito na tamamati. Imbis tamamati, kay magyama-yama manunta. Nakaroon, ang atong susiyon sa pagpadayon karon mao ni. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo naghisgot mag ikatulo ka adlaw siya mabanhaw kay mabugto ang iyang ginhawa. Sa ato pa, unang adlaw niya na sa iyang pagkamatay, kabhang kay wa man makabalik iyang espiritu. Ngadto sa ikaduha, kabhang. Ngadto sa ikatulo, ug unsang orasa mo ay pagbalik, wala na lugar makabang. Pero wa mag-ingon ang mga tinun-an niya na nga dito na sa ikatulo nga adlaw wa na si Kristo matawag og kabhang. O, tanawa, ang inyong termino nga gigamit. Karon, asa baday ang atong Ginoong Kristo ni atong pagkamatay niya. Sumala sa Biblia, Brad Deber. Adto siya sa lubnganan reb o grave o kinapusuran sa yuta. Niya atong pagapribahan sa Biblia nga may tatak SDA dinhi sa Mateo Kapitulo 12 bersikulo 40. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa 3 ka adlaw ug 3 ka gabii. Nakita nato sa Biblia, mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw, sama kuno nga si Jonas dito sa tiyan sa isda, sulod sa 3 ka adlaw o 3 ka gabii. Gipanag-ingpod ang atong Ginoong Kristo, ingon sab niya na, pero wala siya sa isda, tuwa sa kinapusuran sa yuta, sulod sa 3 ka adlaw o 3 ka gabi.
O di klaro nga mao na ang iyang dangatan nga kamatayon. Unya, unsa dayon tungod kay si Kristo mamatay man. Unsa pang dugang gipayag sa Biblia, Brad Ron, sumala sa angay masayran sa mga kaigsunan. Unsa pang dugang payag kabahin siya kamatayon. Okay, niyang dugang pahayag reb, mubasa ko og laing bersyon sa Biblia kining maayong balita Biblia, Bibliang Katoliko kini nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales. Ari ko mabasa sa Juan kapitulo 19 bersikulo 31 ngadto 34 atong ihugna-hugna ang pagbasa niini ingon. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa cross ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa adlang igpapahulay, sanglit ang umaabot nga adlang igpapahulay, balaan man kaayo. Sa 32. Busa, nangadto ang mga sundalo og ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. 33. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya, si Hesus ang gipasabot. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. 34. Apan ang kilid ni Hesus gidughang sa usa sa sundalo sa iyang bangkaw og diha mibuhagay ang dugo og tubig. Nakita nato nga sa pagduol nila kang Hesus kay balion pud unta ang bitiis ni Kristo, mga mahalamong tigpaminaw. Pero sa nakita nila nga ang atong Ginoong Kristo patay na. Wala na lang nila balia ang iyang batiis. Di pagkapatay na, di kabhang na, pero di namo na nganlan si Kristo nga kabhang. Ha? Kay walay termino sa Biblia. Busa manggani nanagang kita Brad Ron, Brad Hernan, Brad Deber, nga hilabihang mauta sa gigamit nila nga magtotoo mangkunuhay sila. Maot sa tanang maot. Maot sa tanang maot ang ilang gigamit nga termino sa atong magtutulo. Unya ang nakapamaot ba diya ningon nganong nagsunod-sunod pa mo anang kabhang Atake na nga kang dili libre. naman na makasulti. Di naman lugar kunuhay makatingog. Di pasundon may nilang makatingog. Bantay lang. Kung sa inyong pagtuan na di na pod makatingog madugay na asa man di na dayon na pod inyong itulo kay prinsipyo man ninyo ngayon ana nga kabhang lagi ang tawag basta dili na magpaden ang espiritu sa sulod sa lawas. Mapito ni Alma Miribiren nga mga magwali nga nagsunod nimo kay kining gibuhat nila pangataki direkta diha kanimo kay ikaw good mo nagpasiugdan yana sa pagpamatuod kang master unya ingno ninyo nga nagsunod-sunod mo anang kabhang nga dili na mosulti. Na pagtuo ba na? Walang Karon, kadiha ang pagtuo. ang atong susiyo naman, tungod kay ang atong Ginoong Kristo patay na. Unsa bay kalidad sa sistema sa panahon kang Kristo kung mamatay ang tao unsay buhaton? Subala sa nakatali na sa Biblia, Brad Hernan. Basahon ta lang kung giunsa ang atong Ginoong Kristo sa diha nga siya nabugtuan na. Sa Juan kapitulo 19 versikulo 38 hangtod sa 42 sa mao lamang gihapon nga Biblia nga dunay tatak 70 Adventist Church. Mao kini ang atong babasa. Tapos nini si Jose nga taga Arimatea ang tinun-an ni Hesus apan sa tago lamang tungod sa kahadlok niya sa mga Hudiyo. Mihangyo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Hesus. Og siya gitugutan ni Pilato busa miadto siya ug gikuha niya ang iyang lawas. Sa 39 ug usab si Nicodemo siya nga kaniadto mao gani ang nakikita kang Hesus sa takna sa kagabihion miadto nga nagdalag nga kalim-an ka kilo nga sinakot nga mira ug aloe. 40 ug ilang gikuha ang lawas ni Hesus ug gibugkusan kinig mga panapton nga lino lakip ang mga pahumot sumala sa batasan sa mga Hudiyo sa paglubong. 41 ug sa dapit diin didto sa ilansang sa krus diha ang usa ka tanaman ug sa tanaman diha ang usa ka bag-ong lubnganan nga wala pagayod kalubngi. 42 ug tungod kay adlaw man kadto sa pagpangandam sa mga Hudiyo ug ang lubnganan haduol raman ilang gipahiluna si Hesus didto. Busa, nakabutang yun ang atong Ginoong Kristo sa lubnganan, mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsunan. O nakita nila nga doon raman dito, gikuha ang lawas ni Hesus, gibugkusan kinig mga panapton, nga lino, lakip ang mga pahumot, kay mao may batasan sa mga Hudiyo, nga pahumutan di ay ang usa ka minatay. Limisan sa lino, panapton nga lino, ang iyang kaugaliyong lawas, usa nila
gitumod ang atong Ginoong Hesukristo sa duol nga lubnganan didto nila gipaluna ang lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Mamatod pas mga mabini basta wa nay espiritu kabhang na ang tawag. Ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo bisag unsa og siksik wala gyud termino nga gigamit nila niana para himuon nga ing ana aron ang inyong mga katarungan husto gyud mong manudlo diri namo kay maayo di ay mong tinudloan. Nakaron sa diha nga ang atong Ginoong Hesukristo didto na sa lubnganan, sa dihang nabanhaw na siya. Unsay pagpamatuod sa Biblia bahin siyang lawas bradiber sumala sa nakasulat sa Biblia. Wala gyud moagi og pagkadunot reb niya atong pagapribahan. Mogamit ang Biblia kining may tatak SDA dinhi sa buhat Kapitulo 2, versikulo 31, nagaingon ini. Siya nakapanglantaw ng daan ug misulti mahitungod sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga kini siya wala biyai didto sa Hadis ug nga usab ang iyang lawas wala muagi sa pagkadunot. Sa Biblia mga kaigsonan, ang pulo nga Hades usa kana kalubnganan. Og dito gipamatud sa Biblia nga ang lawas wala biyay sa Dios. Tungod kay ang iyang lawas wala man moagig pagkadunot. Natural kay tulo man kaadlaw. Bisag kinsa dili pa madaot o dili pa totally nga bukog na lang yun ang mabilin sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Na ang purpose nato tungod kay comparison man nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo wala goy makita nato nga miluwat sa pagpamahayag o pulong bisag gamay na lang muramag nakabhang na gyud ang atong Ginoo. Ang atong Kristo nga gisunod wala kay aron to nga murag nagrespeto sila kay gibutangan magmurag pero kanang moingon tag kabhang na wa nay panahataha. Karon sa gipamatud usab sa dapit sa lawas sa atong magtutudlo bradro o sa ba ang gisulti ni Master bahin sa iyang lawas nga busa gani kanunay nato nga ipahinumdom nga ingon niya na ang iyang gisulti nga kung dili na di ay kay tuan nata ni kupot sa kabang naman na nganong nagsunod-sunod man mo anang di naman na makasulti sa ato pa di na nato gamiton ang iyang kasaysayan kay matod pa nila nakabhang naman. Pero tungod kay wa man ta mo gamit ng terminuha unsay gipamatuod ni Master sa wala pa siya mo pahulay bradron. Okay, mao ni ang gipamatuod ni Master Reverend. Nakapati kini sa libro nga gipahigayon din ikaw mo'y naghimo niini o nagsulat niini kauban ang Board of Director Danilo Nacco at the same time Evangelist. Naguluhan kini mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ari ko mo basa rin sa Kapitulo 4 or Chapter 4. Sa di pa nimo basahon gani bradron ang tanang mga membro dili gyud makasupak nini bisan sila nakabati pa ani. Tinuod kag Ebanghelyo mo ni Master. Busa dili to ug tumo nga pagkasulat nato niya na tumo-tumo na kay mauwaw ta. Daghang karong muriak tungod kay daghang mga membro sa PBC nga nakatambong niya na og kining atong gipangsulat dili sila mobaliban nini. Tinuod ka na rin. Basahon ako rin sa kasitar ko ng Chapter 4 nining maong basahon verse 87. Kung basahon ingon niini. Pahayag ni Ebanghelyo ni sa atong magtutudlo. Daghang master nga nagpatuo-tuo sa kalibutan apan usara ang tinuod. Ako ray tinuod. Daghan ng master sa tibuok kalibutan nga nagpatuo og nangamatay og nangabaho. Timan matud pa ni Master, akura unyay Master nga dili mabaho. Og akong panumpaan nga kining lawasa dili mubalik pagkaabog. Tanawa mga mahal nga tigpaminaw ang punto ni Master nga daghan kunong nagpatutuo og Master sa tibuok kalibutan. Naa na siya pud anang pagpatawaga. Pero kuno matud pa ni Master kay patutuo man siya ra daw kuno mao tinuod. Unya ang iyang gihatag nga ilanan, timan ininyo sila mga matay og mga baho. Pero matod pa ni Master, ako raon niya dili mabaho. Og ako kining panumpaan nga kining dawasa, dili mo balik sa pagkaabog. Nakinsa may musugid ani, nga mawala naman ang pagsugid. Kay sa ilang pagtudlo, labong na ako no'y angay sundon nga gikunsaran sa Espiritu. Dito na kuno mi ipaadto. Mao bitaw kunong dili mi maka-explicar kay nagsunod-sunod man miskabhang kanang inyong gipamatuod ba nga dili makasulti. Nakagahom-gawroy ana. Ha? Na karon, kung kanang imong gitudlo simbako og mamatay, di ka na mabaklag.
Ha? Nakaabot uroy mo niya ng puntuha. Nakaron, tungod kay, nag-ingon man si Master niya na, ang atong Ginoong Hesus Kristo namatay. Why? Nabasa nga, nag-ingon ang imatinunan nga kabhang. Pero si Moises namatay. Pero sa Biblia ba, Brad Deber, walay mabasa, Brad Ronnie, Brad Hernan, nga ang atong mabasa lugar nga, na makabasa ta nga si Moises, Ginoo. Kung mamatay gani ko, ayaw baya pagpasagdi akong lawas? Wala. Pero unsay gibuhat sa lawas nga patay ni Moises? Nag-ingon ba ang Dios nga ay na nagsunda? Ayaw na kay kabhang na na. Ha? Unsay gipabuhat sa Dios sa lawas ni Moises gani walay tugon sa iyang lawas nga namatay na, Brad Deber. Gipabantayan gyud Reb, pero kung prinsipyo pa ani nila ni mga mabini mo ingon na untang anghel ni nga ayaw na lang na ampingi kay kabhang naman na, pero dinhi naman ni Miguel nga mo anghel gipabantayan gyud sa Dios atong pagaprubahan sa ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 9. Bisan gani si Miguel nga pangulong anghel wala maghimo og sama ni ana. Kay paglalis nila ni Satanas kung kinsa kanila ang mukuha sa patayng lawas ni Moises, wala siya mangahas nga hukman si Satanas nga silutan tungod sa iyang pagpasipala kang Moises. Ang giingon lamang niya, ang Ginoo ang mubadlong kanimo. Kitaon mo mga mahal namong tigpaminaw ang atong isip barahan sa katarungan sa paglili isip ihimplo. Si Moises walay hangyo niya sa Dios nga bahin siya ang lawas ug unsaon. Ginoo bisag respetuhan na lang tingalion sa bangha. Pero ang Dios pagkamatay ni Moises, si Satanas mo'y mudalag pasipala sa lawas ni Moises, pero gipapaadtuan sa Dios ang patayng lawas ni Moises gidipinsahan ni Miguel nga manulunda nga punuan. Nakita nato na nga dili di ay kay og ba pa ninyo to adi na lang Ginoo wala na na kay di na makasulti di gani na makatingog na si Moises ato na nang kuanan Ginoo di kakibaw nga kabhang naman na mo na lugar nga toa magniritubado ta dili ta maka-object sa Dios sa mga paagi di ta maghunahunag pa maagi na to kay ang Dios may mutudlo ka nato pero tanaw ang inyong tinudloan sa mga kinunsaran ngilaan kay moingog wa kuno magbasa ang mga kinunsaran pati pa ang atong Ginoong Kristo napamatud-an sa kadaghang pagtuon nga si Kristo nagbasa ang kasulatan 4:16 sa Lucas hangtod sa 21. Ha? Nakaron tungod kay nag-ingon man si Master nga ang iyang lawas dili gyud kuno na mabaho. Walay tao nga membro sa PBC nga moingon nga nabaho niya ang lawas ni Master. Bisan pa unya ang mga tao nga walay pagtuo nakasinati ilang gisulayan sa pag-adto pagsusi. Nasaksihan nila. Nasaksihan. Pero ang atong susiyon, Brad Ron, ang lawas ni Master nga dili man di ay mabaho, dili kana mapamatud-an. Kung ang nagsulti buhi pa, busa sa Biblia gitawag ka nag last will. Dunay iyang last will nga paampingan gani ang iyang lawas dili pa paras-parasan na hain ba ang last will nga nakasulat sa Biblia, brother? Okay. Mugamit tag Biblia Reverend kining Amplified Bible, English version nga Biblia. Ani ko mo ba sa Hebrews chapter 9 verse 16 and 17. For where there is a last, gi-open and close bracket maning last. For where there is a last will and testament involved, the death of the one who made it must be established. For a will and testament is valid and takes effect only at death, since it has no force or legal power as long as the one who made it is alive. Nga sa ato paning pinulungan kung atong i-display ang Cebuano version, ingon na nini ang atong matagad mga higalag mga kaigsunan. Kaya diin adunay usa ka katapusan nga kabubuton og tugon ang kamatayon sa usa nga naghimo niini kinahanglan matukod. Kaya ang usa ka testamento balido og matuman lamang diha sa kamatayon tungod kay kini walay gahom o legal nga gahom samtang kini ang nagbuhat niini buhi pa. Busa matinaw mga igsunan, mga mahalamong tigpaminaw nga ang last will ni Master kibali nga tugon nga ang iyang lawas maura kunoy dili mabaho ug pamatud-an niya nga dili mo balik sa pagkaabog. Sa Biblia giingon nga balido lamang kana kung matuman na ang kamatayon kay dili daw na magpulos samtang
buhi pa ang nagtugon. Kay mabutang man tog bakak. Oh. Akong lugar dili pa matuman. Busa ang Biblia na ay nagpamatuon nga may mga last will di ay. Nakaron ang atong susihon dayon sa sistema sa gipakita. Karon kung ang lawas nga magpatutuo sa kasaysayan sa Biblia, Brad Ronnie, ang Herodes nga mabasa sa Biblia, nagsulob og harianong bistig ipamatud-an sa iyang mga taong tumutuo nga kadto daw tingog to sa Dios dili tingog sa tao. Unsay nahitabo, Brad Ronnie, sa lawas ni Herodes nga nakigsulti unya gipamatud-an sa iyang mga tao nga maotoy tinuod o Dios tong nagsulti. Ang lawas ni Herodes Riberin, nabaho ni siya, busa mo ni siya ang kalainan sa nagpatutuo kung inig kamatay, mabaho yon. Samantalang ang Dios nabasa nato nga magpakita gyud og ilhanan nga di gyud mobalik sa pagkaabog. Niya basahon ako sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 20 ngadto sa 23 gingon. Og nahitabo nga si Herodes nasilag pag-ayo batok sa mga taga-Tiro og sa mga taga-Sidon. Apan kini sila nangadto kaniya sa tingob. Og tapos nila madani si Blasto ang tigtagad sa lawak higdaanan sa hari. Sila nangamuyo nga makigdait sa hari. Sanglit ang gisaligan sa ilang kayutaan alang sa pagkaon mauman ang kayutaan sa hari. Sa 21 gingon. Og saan lang nga gitagal si Herodes misulob sa iyang harianong bisdi. Milingkod sa iyang trono og mihatag kanilag usa ka pakigpulong. So naghatag pakigpulong. Sa diyang nadunggan ang pakigpulong ni Herodes, mao ni dayon. Og naninggit ang mga tao nga nag-ingon. Kana tingog sa usa ka Dios dili sa tao. So katong diyang pakigpulong ni Herodes, ingon nga nagpaka-Dios dahil siya. Based sa pagsinggit sa mga tao, nga katong iyang tingog, dili tingog sa tao, kundi tingog sa usa ka Dios. Sa 23. Og diha, gihampak siya si Herodes sa usa ka manulunda sa Ginoo. Tungod kay wala niya ihatag ang pagdalayag ngadto sa Dios o gikaon siya sa mga ulod o namatay. Kitaon na to, mga mahal mong tigpaminaw, ang ulod ba mo anha ba sa taong buhi? Dili. Adto di ay mo adto sa patay. Nga ang maong ulod, tua sila padulong sa usa ka pagkaon nila sa namatay ug ang patay, walay patay nga humot. Gawa sa lawas sa atong Ginoong Kristo nga bag-o pang namatay kay gipahumutan man. Pero sa diha nga kanon na gani sa ulod og mamatay, baho ang lawas. Busa si Master, kung siya nagpatutuo pa, ang iyang lawas, mga kaigsunan, mga mahal na mong tigpaminaw, na gibutangan ni Master niya na. Ha? Wala maunsa ang iyang lawas nagpabilin. Dili na amo panghambog. O gani, atong hitabo nga sunog sa tuig 2020, adlaw nga Domingo, Pitsa 23 sa bulan sa Pebrero. Naguna-una sila nga naapil pagkasunog ang lawas ni Master. Pero unsay pagpamatuod nini, giadtuan sa usa sa mga radio announcers nga motubag sa pangalan nga si Jao Gumapak. Yang giadtuan ug unsa katinuod ang mga istorya-istorya ug ang pag-ingon usab namo nga wala maunsa ang lawas ni Master, wala mabaho. Dili siya member sa PBCM. Pero nganong reg dili membro sa PBCM? Kaya membro tas PBCM magbinakaka ta. Ha? Nga bisag nabaho, ignog wala mabaho kay gipaboran, kay abi kay membro man ka. Pero kung dili membro, labaw na nga masulti. Nga dili day tinuod. Pero unsay yang saksiyan? Ani atong pamation ang gisulti giliwatan ni Jao Gumapak usa ka radio announcer. Lungsod sa Miss Oriental. Di man dyan nga kung diin kagahapon, banda mga sakribi kabilang ulang, niunggo ang dakong kalayo din mismo sa maong barangay, o dili lang basa-basta nga sunog na di man dyan, gumikan kay ang usaka balaan nga balay nga simbahan sa ato ang mga membro sa BBCM, mao yoy nasunog radyaman dyan, nga natukod kini niadtong 1967. Binaagi ni Master Tomas Dagok Eugenio, ang maong iningiyahang relihiyon na gimugna o nikuyanap kini sa pulo sa Mindanao, Visayas o Luzon o Radyaman. So daghan-daghan na ang mga membro dinhigod na origin. Dini mismo sa maong ining barangay sa Radyaman.
O kining tanan na diman dyan, si duha ka istorya ni. Ako sa istoryahan ang bahin sa investigasyon, kay nahilo na gud ni nga kining gitawag nato nga mga tagna ba nga kini mahitabo og kining mga pulong hindi nahitabo susama sa nahitabo karon ginakalati sa Biblia nga moabot ang time nga nasod batok suon batok igsoon bubok lino tanan-tanan nga mga kasakit nahitabo og nakapatik ina sa Biblia rin dyan. Pero dili una ta kay kagahapon adlaw nasunog lagi ni ang kini nga mao nga dako kayo nga alasyo adini mismo sa mao nga area ara man dyan nga ikakubang kini adini ang nagpabilin nga lawas nga wala madurta wala gibalsamar radyo man dyan buko paghihapon hangtod karon likante nagnugo na siya nga ampingin ninyo ang akong lawas kuna radyo man dyan nga taliwala nga niulbo na kung adunay mga mahal nga mga butang nga ay mga butang nga mga sakyanan pero wala na nahunaw na kundi gisedyod ang lawas ni Master Tomas Dagok Dueño para mapagawa sa mga dakong kalayo radyo man dyan adini ang nagpabilin nga lawas nga wala madurta wala gibalsamar radyo man dyan buko paghihapon hangtod karon. Nakita na to sa iyang obserbasyon. Pero taliwala na siya ang nakita, wa siya mingon nga magpamembro na lang ko reverend. Ang iya lang, nisulti siya. Isip reporter sa kinatibukan diha sa ilang radio station para lugar mahatagag katinawan ang mga katawhan. Aktual nga nakita ni Jao Gumapak ang lawas sa magtutudlo Reverend niya atong pagbisita niya. Niya ningon pag gani siya kay iyang gibasihan kay ato mangisugilon nag-ingon man gud si Master nga ampingan ang lawas niya. Di na ibulgar lugar niya sa kahanginan. Unya tin-aw ba nga si Master nagbilin yun niya na busa ato nang napatik ang iyang ebanghelyo mo'y gibasihan ni Jao Gumapak nga nagtugon na Deaconus Master nga paampingan ang iyang lawas. Brother, Ni Areb atong pagabasahon sa kining atong basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw. Dinhi naman sa chapter 4 verse 111 mao kini ang giingon ni Master dinhi. Matod pang Master, pahibaloan ninyo ang tao sa inyong pagmisyon apan ayaw ninyo sila pagpugsa. nga nakita nato nga ang bisan og nag-ingon si Master lugar nga ayaw pagpasagdi ang akong lawas sa ato pananugon siya na may tugon. Matod pa ni Jao Gumapak kani nahibaw man gani siya agka mo na hinuon di na hinon mo mutuo. Nganong nagsunod-sunod pa man mo anang lawas nga di na makasulti. Nakitaon mo. Nakinsa man day ang atong ipahibalo. Base sa inyo kanang gikonsaran kay mao natoy musulti kay kabhang naman na og musulti mo kamura wa may labot sa inyong gitudlo nga dili kabhang kay wa mag-ingos Master nga napay lain pang ipamatuod nga pulin niya gawas niya na unsa pay ipamatuod ni Master daan nga napatik na nga atong gituman garon mo hinungdan nga nagwali kita brother. Atong pagabasahon Reb dinhi gihapon sa atong basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw. Dinhi naman sa chapter 4 verse 143 to 144. Mao kini ang giingon ni Master. Pagmisyon mo ug sultihin ninyo ang inyong kaparyentihan nga ako mao ug wala nay lain. Dayon gi-close and open parenthesis Espiritu Santo. Dayon matud pa diri kay basin unyag mahayan mo inig-abot sa panahon. Pasagdi ang dili mo tuo kay ila na ang tulubagon ugma. Mo ni ang gitugon nato. Unya ang nahitabo inon. Anong nagsunod-sunod man mo anang kabhang naman na? Di naman na makasulti. Na ay konsaran sa Espiritu din dito ta mamati kay mautoy musulti na si Master to. Mao man na ron base sa explikar ni Master. Bosa matod pa ni Dani, wa kuno mawala ang pagtuo ni Aldrin niya na. Kay wala kuno na makapatandog silang pagtuo. Unsa kanang moingon ka nga anong nagsunod-sunod mo ana pagtuo na? Sa Biblia, Brad Ron, unsay barahan kung mutuo sa gibilin ni Kristong pamahayan?
Og mutuo ta sunod gid ta sa nagtugon og nagbilin nga pasundo ipasunod ang tawo ngadto kaniya. Ug asa ang lawas to apod ta, dili kay biyaan. Correct. Niari ang Biblia nga kining maayong balita, Biblia kung Biblia Katoliko adunay imprimator, Julio Cardinal Rosales. Basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 12, bersikulo 26 gingon. Pahayag kini sa atong Ginoong Hesus, ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mosunod kanako aron kunhain ako atoa usab ang akong sulugoon. So diyan lang sa pagbasa nato. Matinaw, nga kung moalagad tag Dios, sunod ta. May programa man nga biyaan ng lawas, basta Dios na sunod ta. Dili kay sa kahimtang ni Master nga nihawa ang Espiritu, moingon dahil mo pamilya mabini, sunod-sunod, mamuan ang kabhang nga di na mustorya. Na kanang pagsunod pagtuo ba na? Dili. Wala na. Kay ningon si Kristo nga og siya mingon ang atong Ginoong Kristo nga ang buot mo alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako. Aron nga kunhain ako ato asab ang akong mga sulugoon. Sunod-sunod lugar ka. Na kanang maingog ang buot mo alagad kanako, kinahanglan magsunod kanako. Pagtuo pa ba na? Nga moingon, anong nagsunod pa man mo na? Pamadlong na na. Kadili na di ay angay sundon, di na angay tuuhan, kay kabhang na. O, mo man na, naon sa paydugang priba sa Biblia, Brother Hernan, nga ang mutuo mo sunod gina sa gipahayag ni Kristo. Basahon talang Reverend ang Mateo kapitulo 4 bersikulo 18 hangtod sa 20 sa Biblia nga 70 Adventist Church. Og sa naglakaw siya sa ubay sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mga magsuon nga lalaki, si Simon nga ginganlan si Pedro ug si Andres nga gisuon niya ni Pedro nga nanglaya diha sa lanaw kay mga mangingisda man sila. 19 og siya miingon kanila, sumunod kamo kanako ug himuon ko kamong mga mangingisdag tao. Sa 20 diha-diha gibiyaan nilang ilang mga laya og mikuyog kaniya. Okay. Nakita nato mga mahal na mong tigpaminaw, no? Giingnan ni Kristo sa 4:19 og siya mingon kanila, sumunod kamo kanako og himuon ko kamong mga mangingisdag tao. Sa bersikulo 20, kapitulo 4 sa Mateo, diya gibiyaan nila ang ilang mga laya ug mikuyog kaniya. Ikuha pa sila pagtuo nga sunod. Dito sila mo sunod. Busa ang pagsunod na ang pagtuo. Pag-ingon nimo dan nga husto si Aldrin na agyapoy pagtuo, ay nay pagtuo. Nganong nagsunod-sunod pa man mo anang kabhang naman na. Di naman na makasulti. Bunga nas pagtuo. Muna'y giingon sa atong gikasultian, Brad Ron, nga nag-analisar sila siya. Ilabihan man ding bugukaan ng mga mabini. Ikaw, sumala sa ibang nasabtan. Kay ilamang nasubay. Ang sistema kay ato mang gisubay. Kana sila bugat-bugat din okay. Termino rib, mga bugo kay sa okay, hilas. nagkagamit man sila kay pagtuo man lang gyapon kuno nang di na mosunod, pagtuo din nang di na mosunod. Ang mosunod mo nay mituo. Kung sa mga mahal namong tigpaminaw mong gipanghinaot, masakit man sa pagpamati sa atong kaugalingon tungod sa ilang gibuhat, pero ang katuyuan lamang namo nga giguba namo ang ilang katarungan kay ang mong tuyo nga manumbalik sila. Pero kung wa na sila gusto, bukas ang pultan para pagpapha kanila. Bukas usab ang pultan para pagpabalik kanila. Atong panawagan nga makig-istorya sila. Hangtod garon wala pa. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas, di yun yung senior, kinang inyong alagan, Evangelista, Reverend Charlie, yun yung sa ngalan usab sa makauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kinisayab niyong iso di bang lista, Brother Hernaldo Pipi. O kiniusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you.